Port alarm na mga guys ang sunog diri sa Davao City. Gi-declare na nga port alarm tungod sa nikalap na siya sa kabahayan diri sa kuan sa Davao nga katong mga kuan na kuan na gid nga na yung mga bombero wala na kuan wala na yung mga tubig hotdan na nanglan pagmintaon diri mga kuan rescue base na ay na kuan na ay na naangol diri ba. So mao ni mga guys ang kuan karon ang kahimtang sa mga balay sa diri sa Davao. Wala murag ni kuan na gid siya murag ni lapad na gid ang sunog. Basin maabot man diri dan banda ba. Grabe gid ka lapad sa sunog diri mga guys ang kuan. So sa kuan mga bumbiro dapat unta daghan ni sila nya murag di na gid nila madadri